Luke chapter number 4, verse 4. We're going to read one verse tonight, and then of course we'll read many verses. Keep your Bible open. Ayaw mag-close sa imong Biblia tungod maglanta daghang verses karong gabi. And Bible study jud karong gabi. And Luke chapter 4, kung nana sa amen. Kanamaning daw pala para sa magbasa pulong sa Diyos. Luke chapter 4. And salamat kayo sa mga guests na rin pa na modere. And Luke chapter 4, verse number 4. And Jesus answered him, saying, It is written, that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Ug si Jesus mitubag kaniyo nagaingon, kini na isulat, nga ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang, apan pinaagi sa matag pulong sa Diyos. If it was a Filipino writing that verse, they would say, ang tao, dili mabuhi, pinagi sa tinapay lamang, kinahanglan rice pod. And, anyway, my microphone is being stupid. These are new batteries, so hopefully it'll work. Go ahead and get them out and have them ready, JD, in case we need them. Some of my message comes from, well, I only read one verse, didn't I? Verse 4. Every word of God. Matag pulong sa Diyos. Mag-apo na ta. Dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karong gabi. Heavenly Father, thank you for your goodness to us. Thank you, Lord, for visitors. Thank you for returning faithful members. Thank you, Lord, for working in lives and hearts here in Truth Baptist Church here in Dapitan. Now, God, I pray, Lord, you'd bless the message this evening. Fill me with your Spirit, God, please. Help me to say what our people need. Give me a clear mind. Help me, Father, to present the truth clearly in English and Visayan. God, would you help me please tonight? I love you. Please bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Our church is what you call an independent Baptist church or fundamental independent Baptist church. Ang tanan tao mo, agi mo kita sa sign, Truth Baptist Church. Pero naidaghan simbang gitawag Baptist. And lain-lain ideas kabayan sa Baptist. But tonight I want to talk to you about what we believe as fundamental, independent Baptist. Why we call ourselves that, or what is the most important thing. Here's the truth I want to preach about tonight. It's very, very simple. Pero naidahang simbahan nga dali mo to sa butang nga ako mag-share kanino, ako magwali kanino karong gabi. As independent fundamental Baptists, we believe the Bible. Every single word. Yung nga mga independent fundamental Baptists nagatuo mi sa Biblia, nagatuo mi nga kini ang tinuod pulong sa Diyos. Nagadumi matag pulong, wala exceptions. We don't say, well, we believe most of the Bible. No. We believe every single word. We do not believe in taking away from the Bible or adding to the Bible. Wala may nagato nga makakuha tagikan sa kamatura sa Biblia or makadugan sa atong gawaleng hunuhuna ngadto sa Biblia. We believe in preaching and teaching the Bible just the way God wrote it. We believe sakto ang pagsulat sa Diyos, pinaagi sa tao. God spoke the words, men wrote them. It's God's words, not men's. Kini ang mga pulong diri sa Biblia, dili ang pulong sa tao, kini ang pulong sa Diyos. We believe it's God's words. We don't believe in focusing on certain parts and ignoring other parts. Nasabtan niyo focus sa tutok. Magtutok sa mga bahing nga ganahan nga kita nga ganahan or magbaliwala sa mga butang nga dili ta ganahan. We believe in preaching the whole Bible bisan ang mga bahing nga dili ta ganahan. And let's just be honest, there's some parts of the Bible I don't like very much. Na yung mga bahing sa Biblia di ko ganahan, but we don't believe in taking from the Bible or adding to the Bible. God's word is complete. Kompleto ang pulong sa Diyos para sa atong pagtuo. We believe in teaching and preaching the whole Bible. 3 times in the Bible, God warns very clearly about adding to the Bible or taking from the Bible.
Tulog ka pa noon sa Biblia, ang Diyos kasi nagpasidaan, nag-warn gyud kabahin sa pagdugang sa Biblia o pagkuha gikan sa Biblia. We're going to look at all three of them tonight. We have a Bible study, Deuteronomy 12:32. If you've got a Bible, kung wala Biblia, okay ra, paminaw lang. Pero Deuteronomy 12 verse 32. I'm sorry. Deuteronomy 12 verse 32. I'm excited about the sermon and my mouth is running faster than my brain. And Deuteronomy 12:32. JD, can you go get the timeline for me? And we're going to put it right here so I have something to point at. Michael, help him, would you? Let's see if we can get something to get it off the floor a little bit. I should have prepared in advance, but I forgot. But let's see if we can put something under it, a box, a carton, something. Aron delete sa floor lang, all right? This came from our old building, but I want to use it tonight to help us. Yeah, it will help us a lot if we have something. Do we have anything to set it on? Chairs na lang? Basin pwede? Basin dua? No, it's not. No, it's not sturdy enough. It's crooked. It's crooked. All right, we'll try it. Here we go. That ain't gonna work. I gotta be able to see. Here we go. All right, let's see if it'll stay. That'll work. Thank you, gentlemen. Flip this over here. That's kind of dangerous. All right. Thank you, Brother JD. Thank you, Brother Michael. Okay. We'll use that in a little bit. Deuteronomy chapter 12, verse 32. Kung nana sa amen? Amen. All right. Kita maglantaw niya na unya. Karon, let's read it. What things soever I command you, ang Diyos ang nagastorya dali nga ito ni Moses, what things soever I command you, observe to do it, thou shalt not add thereto, nor diminish from it. Ang bisan unsa nga butang nga ako nagsuga kaninyo, bantay aron sa pagbuhat niini. Ikaw dili mo dugang ngadto niini, ni mo kuha gikan niini. Ni mo kuha gikan niini. Klaro gyud. Dili mahimo nga mas klaro, God says ayaw mo dugang, ayaw mo kuha, nga naman sakto ang pulong sa Diyos. Kompleto na dili kinahanglan kita mag-adjust sa mga pulong sa Diyos. Proverbs chapter 30 verse 5. Daghang relihiyon hunahuna nga kinahanglan sila mag-adjust sa pulong sa Diyos. Dili kinahanglan kompleto ang Biblia karon. Sakto manggod. Proverbs chapter 30 verse 5. Diyan sa inyong Biblia. Sa Bisaya mga panultihon. Proverbs chapter 30 verse 5. Proverbs chapter 30 verse number 5. Kung nanas, amen? Amen? Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Add thou not unto His words, lest He reprove thee, and thou be found a liar. Ang matag pulong sa Diyos maputli, meaning walay sagol. Walay sagol. Let's go again. Ang matag pulong sa Diyos maputli. Siya o si kataming ato kanila nga nagbutang sa ilang pagsalig diya kaniya. Dili ka magdugang ato sa iyang mga pulong aron dili siya mosaway kanimo o ikaw makaplagang nga o si kabakakon. God says, kung ikaw magdugang ato sa akong mga pulong, bagkakon ka. But I don't care. Wakong kabalo, I say, wakwelaon unsang position sa tao. Kung ang pastor magdugang sa pulong sa Diyos, bagkakon siya. Did you hear me? Kung ang pari magdugang sa pulong sa Diyos, bagkakon siya. Kung ang Pope magdugang sa pulong sa Diyos, bagkakon siya. If a man adds to God's word, he's a liar. That's what God said. Let's look at another one. Revelation 22, verse 18. So we have at the beginning of the Bible, Deuteronomy and the law. Then tunga-tunga sa Biblia, and I have Proverbs. Now at the very end of the Bible. So katapusan sa Biblia, Revelation 22. All the way at the end of your Bibles, Revelation, and Revelation only has 22 chapters. So kini ang, can I call it, is it, what do you call it, kinalasan sa Biblia? Katapusan or kinatumyan? What's man? Katapusan, pinakatapusan, whatever. Sa English lang. It's the very end of the Bible. Revelation 22:18. Kung nanas, amen? For I testify unto every man that heareth the words of the prophecy of this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book. Bisaya. Kaya ako nagpamatuod ngadto sa matag tao nga nagapakadungog sa mga pulong sa propesiya ni ining abasahon. Kung adunay tao nga muduga ngadto ni ining mga butanga
ang Dios modugang nga to kaniya sa mga hampak nga nahisula dinhi niini nga basahon. O kon adunay tao nga mokuha gikan sa mga pulong sa basahon niini nga propesiya, ang Dios mokuha sa iyang bahin gikan sa basahon sa kinabuhi o gikan sa balaang nga syudad o gikan sa mga butang nga nahisula niini nga basahon. I'll be very honest with y'all tonight. Wala ko sure sa possible sa verse 19. Wala ko sure. Nagtuon ko sa una, nag-study gamay. I'm not 100% sure what that means. I know it doesn't mean mawala ang imong kaluwasan. Klaro kayo sa Biblia, kung naluwas ka karon, na kay kinabuhing wala ay katapusan. So, dili pwede mawala ang kinabuhing wala ay katapusan. So, it's not talking about losing your salvation. But I can't fully explain it, but I know this. I don't want anything to do with that in my life. Because I don't think possible. God says, I will add to, if you add to my words, I will add the plagues written in this book. I don't want that. Di ko ganahan niyana sa akong kinabuhi. But here's the point, what I'm saying tonight. God is very serious about His Word. Seryoso Diyos ang Diyos kabahin sa iyang mga pulong. He says, don't change my words, just preach them. Ayaw mag-usog sa akong mga pulong, pagwalig lang sa akong mga pulong. We read in our text verse earlier, Jesus said, it is written, that man shall not live by bread alone, but by every word of God. O si Jesus mitubag kaniya nga nag-iingon, kini na isulat, nga ang tao dali mabuhi, pinaagi sa tinapay lamang, apan pinaagi sa matag pulong sa Diyos. You know what Jesus was saying? He was saying, we need every word of God. Nanginahanglan ta sa matag pulong sa Diyos. You know what that means? That means the entire Bible is important. Importante ang tanan ng tibok Biblia. Every part of the Bible. Do you know what that means? Kanang nagpasabot, kinahanglan ta sa mga propeta, sama nga nanginahanglan ta sa mga epistles. Mas lingaw ta sa mga epistles, pero kinahanglan mga propeta po. Are you listening? That means we need the law of Moses. We need the law of Moses just like we need the Gospels of the life of Christ. Mas lingaw ta diri, pero pareho ang pagka-importante. Are you listening to me tonight? We need both. Hey, listen, that means we need Leviticus and Luke. Sorry. You need the whole thing. Hey, students, the time should come in your life when you read the entire Bible. If you can go through our Bible Institute and not read the entire Bible, something's wrong. Magandam ka para sa ministry. Oh, nagatug ko sa Biblia. Nagkabasa pa ka sa Biblia? Wala pa. Diba? Oh, it's really quiet all of a sudden. That wasn't even supposed to be me. I'm saying, ang tibok Biblia importante. That means, watch, we need the book of Job just as much as we need the book of Psalms. Mas lingaw ta sa Psalms, diba? Pero pareho ang pagka-importante sa Job. That means we need 1 Chronicles just as much as we need 1 Samuel. How many have ever read 1 Chronicles? Bye. 1 through 9. Ngalan. Oh, need it. It's a part of God's Word. And Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every Word of God. Matag pulong sa Diyos. That is the Truth Baptist Church. It's funny, we have visitors tonight. I'm making a kind of a declaration. Kiniatong pagtuo. That is the Truth Baptist Church. Nagatomi sa tibuok Biblia. Matag pulong, walay sayo, sakto gyud, gi-preserve sa Diyos para nato karon sa 2022. We believe the Bible. We believe the parts we like, and we believe the parts we don't like. Nagatomi sa bahay, I say, we like. Dili giganahan, that's a dumb sentence. Tama na. We believe the parts we like. Nga ganahan kita. Nagatomi sa mga bahing nga ganahan, nga kita ganahan. O nagatomi sa mga bahing nga dili sa ganahan. What do you mean, Pastor Mike? I mean, nagatomi nga naay lugar. Ang nindo nga lugar, gitawag langit. Pero nagatomi po nga naay maon nga lugar, gitawag impyerno. Nga naman, silang duha na sa Biblia, kung nagatuta sa tibok Biblia. Nagatuta nga naay Diyos nga naay gugma kanato, pero nagatuta pod nga naay Diyos nga mohukom sa sala. Nga naman, tungod na sa Biblia.
Daghang pastor magwali kabayan sa gugma, dili jud mag-word sa tao kabayan sa paghukom sa Dios. Namagod ang paghukom sa Dios. Tinuod na gugma. O ang Dios mag-offer sa gugma una, pero pohon-pohon ang iyang presensya may say mawala o tapos naidlaw sa paghukom. Nagatuta ng Dios ni hatag sa iyang bugtong kipagtao nga anak aron mobayad para sa atong mga sala diha sa cross aron kita pwede maluwas nindot jud na pero nagatumi pod nga mga tao nga mosalikway ni Jesus mosalikway sa iyang regalo moadto sa impyerno masunog hangtod sa kantoran nga naman tungod na sa Biblia. We believe the parts we like and we believe the parts we don't. We believe the parts that are comfortable and the parts that are uncomfortable. We believe the parts that are acceptable to society. Nagatumi sa mga bahin nga madawat sa society, but we also believe the parts that are not acceptable to society. We believe that God loves us the way we are, but we also believe that God doesn't want us to stay the way we are. God wants to change us into the image of Jesus Christ. Daghang religion mo tudo, si Jesus, ang Diyos, may naigugma siya nimo, just the way you are. Og dali ka, kinahanglan mag-change. That's not true. God does love you the way you are, but He wants to change you. Kada siya mo lihok, yes, sa imong kinabuhi, mag-change sa imong kinabuhi, aron maisama ka sa iyang anak, nga si Jesus Kristo. He wants to change us. We won't ever be perfect here on the dili jud ta magperpekto nining nga kalibutan na pero pwede ta motubo, pwede ta mauso, pwede ta ma-change aron mas duo masama ni Jesus Kristo. I'm saying tonight here at Truth Baptist Church, we believe the Bible, every single word. Para sa atong mga bisita, kung nagatuka sa Biblia, kini ang saktong simbahan para nimo. Kung dali ka nagatuo sa Biblia, basin, sa dali pa muhuman sa mensahe, magatuo na, magsulay ko. We believe the Bible. Dali ko mag-sorry, dali ko maulaw. Pastor Mike, that's not very scientific, that's not very smart. I don't care. Pag ko'y lawon unsang kalibutan, hunahuna kabayan ako, I believe God's Word is right, o sa katapusan, kitang tanan mo kita, sakto ang Diyos, sayo pang tao. I'm saying today, we don't believe in adding to the Bible or taking from the Bible. Wala ta nagatuong nga pwede ta magdugan sa Biblia or magkuha sa Biblia. God is not adding new Bible. The Bible's finished. It's done. And we're not going to add and we're not going to subtract. Every false religion in the world either takes away from the Bible or adds to the Bible. Matag false, mini peke nga religion sa kalibutan, magkuha sa kamaturang gikan sa Biblia or modugang sa mga baka nato sa Biblia. Sabtan ba ka na? But the truth is, most false religions do both. Panaglitan. The Catholic Church takes away the doctrine of the full payment of Christ on the cross. Ang Catholic Church magkuha sa kamaturang gikan sa Biblia nga ang bayad ni Jesus diya sa cross kompleto ug magtudlo sila nga ikaw kinahanglan mo dugan, ikaw kinahanglan magtapal diya sa bayad ni Kristo. Saktong grammar. They take away the truth of complete payment. Kompleto ang bayad ni Jesus Kristo. Walay kulang. Kinamo rason pwede ta maluwas nga sigurado jud. Amen. But then they also add things that aren't in the Bible. The sacraments. What is Sacrament Messiah? Sacramento? No, that's the name of a city in California. And what is Sacrament Messiah? Sagrado ba? Huwag mo kabalo, sacrament na lang, mas common. Nagdugang sila sa mga sacraments. Nagdugang sila sa pag-ampong ato ni Mama Mary. I dare you. Basa ang tibok Biblia. Dili jud ka mukita sa tao nga nagampo ni Mama Mary. Tungod tao ra siya. Tao ra siya. Siya dili ang inahan sa Diyos. Siya ang inahan sa lawas ni Jesus Kristo. Pero si Jesus naa na sa wala pa siya na tao. Saktong grammar.
Jesus Christ, the Bible says, siya nagikan sa walay katapusan. He came from everlasting. Sa diya na tao siya, God used Mary's body, but she was only the mother of His body. Dili siyang inahan sa Diyos. That's a lie. Mary, mother of God, that person doesn't exist. Na mga relihiyon, mukuha ikan sa Biblia, mudugan. How about this one? You say, Pastor Mike, dali dapat ka mag-story ka bahin sa laing relihiyon. Pero kung wala sila nagsulti nimo sa kamatuoran, kinahanglan ka makabalo. Amen. O kinahanglan us ka pastor nga dali mahadlo nga musulti sa kamatuoran bisan ang tao masuko. Pastor Mike, ako masuko nimo. Wag ko'y labot. Ako mag-work para sa Diyos, dali ka nimo. O kinahanglan ta sa mga tao nga dali mahadlok sa mga tao nga naminaw nila. Kinahanglan ta sa mga pastor nga dali mahadlok sa mga membro. Nag-story ta kabayan sa mga relihiyon, mukuha o mudugang sa Biblia. The Jehovah's Witnesses. Mukuha sa kamatuoran kabayan sa impyerno. Mukuha sa kamatuoran kabayan sa pagka-Diyos ni Jesus. Sa pagka-Diyos ni Jesus Kristo. O mudugang sa dakang laing butang para nga maluwas pinagi sa buha. The Mormons, sila magsulti, nagatumi sa Biblia. Tungod, ang Biblia maong pulong sa Diyos. Dahil, kung nagatukan ang Biblia, maong pulong sa Diyos, nga naman kinala magsulat sa tibok bagong Biblia, gitawag ang Book of Mormon. They added to God's words. The Assembly of God and other Pentecostals and charismatic groups mukuha sa kamatuoran kabahin sa eternal security. Sila magtulo sa ilang mga membro, kung dili ka mo padayon diha sa pagsunod ni Jesus, mawala ang imong kaluwasan. That is a lie. Dili tinuod na. Kung kita pwede mawat-an sa kaluwasan, mas gamhanan ta kay sa Diyos, because He said, I will never leave thee nor forsake thee. He said, no man can pluck you out of my hand. No man, walay tao, what's the word for pluck? Anybody know that word? Kuha na lang. Dili kinahanglan plug. Walay tao makakuha nimo gikan sa akong kamot o gikamong sulti. Pero kung ako makasala, dili na kong maluwas. What? Ang Diyos naging naluwas hangtod sa kanturan. The assembly will tell you, pwedeng mawala ang imong kaluwasan. Sila nagkuha gikan sa kamatuoran sa Diyos. O sila nagdugang sa laking doktrina. Kung garang ka maluwas, kinahanglan ka mapuno sa balang espiritu and speaking in tongues. Daghang laing crazy doctrina. I'm saying today, Truth Baptist Church, we're not going to take from the Bible and we're not going to add. We're just going to preach what's in the Bible. Muwalit ta, mutudlo ta, kung unsa nasalud sa Biblia. Seventh-day Adventist, same thing. Mukuha sa eternal security. Nag-story ko dito sa plaza. Naitakong grupo. Dugay na. Sabadista, Betanon. Uputan sila, nalingaw-lingaw ako. And nag-andam sila para sa prayer meeting dito sa plaza. So, pero ako kabalo, sa ilang plano. So ako nagdoon nila at ako, Sabadista, man, sige. And wala sila nagatuo nga, once saved, always saved. Nagatuo sila, kaya pwede mawala ang imong kaluwasan. So, nakapagatan na niyo. Yung takang Batano, hunong sila, bread kaayo, gana sila magdebate na ko. Kasing 20 kabuok sila, magdebate na ko. I said, okay. Mag-story ta. I said, pagkatan, pwede ba ko, musulti na ko, bisan usa ka tao diya sa Biblia, nga mawat-an siya sa iyang kaluwasan. Bisan usa. Sila naguna-una. Judas. So, sigurado ba ka? I said, asa sa Biblia, makita na to nga si Judas naluwas. Si Judas wala jud naluwas. So, tinuod, si Judas niyata siya sa impyerno. Si Jesus na ang tao nga mabudhit na ako, mas mayo para niya kung wala jud siya na tao. Niyata siya sa impyerno. Kasi napailain, ang Biblia klaro jud, si Judas wala jud naluwas. So, wala siya nawat-an sa kaluwasan, something like that. So, give me another one. They couldn't think of any others. Not one.
So I made some suggestions. Said, what about this one? Nope, dili siya. What about this one? Dili siya. I had fun. Nalingaw jud ko. Pero wala sila tubag because look, they're taking truth from the Bible. Dayon magdugang. Kinahanglan ka mo sunod sa balaod ni Moses aron maluwas. Now listen to me very carefully. Wala ko nasuko ni bisang kinsa lain. Pero kung naay relihiyon nga mutudlo sa mga baka nga wala nag-uyon sa pulong sa Dios, kinahanglan ta mo sulti sa kamatuoran. Pero dali ang mga relihiyon ra mutugang sa Biblia, mukuha ikan sa Biblia. Nay daghang Bible publishing companies nga maghimo sa pareho. Daghang companies nag-decision kinahanglan mi mag-edit sa pulong sa Diyos, mag-translate na pod. Pero ang kamatuoran, nag-change jud sila sa mga pulong sa Diyos. O kina ang ilang alibay. Well, lusod kayo. Lusod kayo nga makasabot sa Biblia. Lusod man. Kinahanglan ta maghimo sa Biblia mas simple. Nagkatuwa mo ni Ana? Maghimo sa Biblia nga mas simple. Listen very carefully. If you change God's words, they're not God's words anymore. Kung ikaw mag-change sa pulong sa Diyos, delete na ka na ang pulong sa Diyos. Turn with me to 2 Timothy chapter 2. I want to show you a verse. 2 Timothy chapter 2, verse 15. 2 Timothy chapter 2, verse 15. 2 Timothy chapter 2, verse 15. Hello? 2 Timothy chapter 2, verse 15. Kung nana, say amen? Here we go. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Pagtuon sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahimutan sa Dios. Us ka magbubuha nga nagakinahanglan nga. Oh, I forgot that beside. I'm not going to read that. Sa open translation. I need to fix that. Kamina na. Pagtuon sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahimutan sa Diyos. Listen to me very carefully. Listen to me. Don't fall for the lie that the Bible's too hard to understand. Oh, lusod kaya nga makasabot sa King James Bible. Lusod yun. You don't need an easier Bible to understand. You need to study the Bible you have so you will understand. Dali ka kinalam sa masayong nga Biblia, aron makasabot ka, kinahanglan ka mo tuon sa Biblia nga naa aron makasabot na ka. Kinang kamatuoran, tapulan ta. Tapulan ta. Kanahan ko sa nasayon, Pastor Mike, ang basayon Biblia ninyo, lisod kaayo. Pastor Mike, laglo mong mga pulong sa inyong Biblia, tinuod yun. Tungod sakto yun ang translation. You need to learn the word. Listen, dito sa US, kung pastor mo wali sa mga membro, naidagang pulong sa Biblia nga laglom sa English, laglom. So unsa buhaton sa pastor, siya mo tulo sa mga membro sa pasabot sa laglong nga mga pulong. So kung naglasud ka sa mga basayang pulong, unsa kinahanglan buhaton nimo? Kinahanglan ka makakaton sa mga pasabot sa mga laglong nga pulong. You'll learn the words. Pwede mo dugang sa imong vocabulary. We don't need to make the Bible dumber. We need to make Christians smarter. Study. Hey, I got an idea. Shut off your Facebook and read your Bible. Basin masayon makasabot. Madugay jud ta sa Facebook dayon magbasa sa Biblia 5 or suwa ko nakasabot. Nagbasa ka 3 minutes lang, syempre wa ka nakasabot. 13 hours of Facebook, 3 minutes of Biblia. Psh! Here's what I'm saying. There will never be a better English translation than the King James Bible because this is God's perfectly preserved word. I want to say this tonight. I believe that the King James Bible is the perfectly preserved word of God.
Something you preserve, that's preserba, di ba? Di preserba. Nakatoko ng King James Bible, maong pulong sa Diyos nga gi-preserba sa hingpit, na kompleto, na perfecto, alang ka nato karon. And the Visayan Bible, now I'll be honest with you, ang Visayan Biblia na to, napapipiling ang mga sayo. It does. Napapipila. Sa mga translation, tungkol bago pa i-translate, 2010 lang. Naipipila. Pero, ang Visayan Biblia na to, pinakaduo sa King James. Sakto yun. We don't need a new translation. We need to study the translation we have. The Word of God is complete. Don't you listen to people who pretend they're smart. Napay mga sayop diha sa King James Bible. Really? How do you know? Kiyong taniyo pagibulo niya na. What's kabalo? Sakto yun. I can't tonight. I don't have time tonight to explain why we use the King James Bible, not the other. Wakoy time karon mo pasbo ninyo mga rasong tungod komplikado na. But here's the truth I want to talk to you about tonight. I believe, listen to me. I believe this Bible right here, my English Bible, is as good of a Bible as Jesus had in the New Testament, and David had in the Old Testament, and Moses had in the law. This is God's Word. We call that the doctrine of preservation. The doctrine of preservation. Turn with me to Psalm chapter 12, verse 6. I want to teach you something tonight. Psalm chapter 12, verse 6. Kanang kung makikita ninyo karong gabi nga kita makasalig sa pulong sa Diyos, kasaligan ang Biblia. Tungod kung dali kasaligan ang Biblia, kinahanglan ta magdepende sa atong kaugalingon huno-huno ra. Magkasalig ba ka sa imong kaugalingon huno-huno? Dili ko. Psalm chapter 12, verse 6. Kung nanasa, amen? Let's try to give you another second. Psalm chapter 12, verse 6. Kinang pinakaklaro na verse sa Biblia kabahin sa preservation sa pulong sa Diyos. Psalm chapter 12, verse 6. Kung nanasa, amen? The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them from this generation forever. Ang mga pulong sa Ginoo, putling ang mga pulong. Ingon sa plata nga giulay diha sa uskahudno nga yuta gipudling nga pito ka higayon. Ikaw mo bantay kanila, mo bantay sa iyang mga pulong o Ginoo. Ikaw mo palungtad kanila gikan niini nga kaliwatan sa kahangturan. I want you to notice something in this verse. Listen to me very carefully. Whose words are these? Kung kitang pulong ni? Kinsang nihatag sa mga pulong sa Biblia? Kinsang nihatag? Now, gigamit niyang mga tao sa pagsulat? Yes, pero kung kitang pulong. Ang pulong sa Diyos. Kita nagsugo sa tao, unsay sulaton, ang Diyos. These are not man's words. Sa diha, ang Diyos nihatag sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, ug Deuteronomy, ngato ni Moses. He said, Moses, write. O si Moses nagsulat. Na syempre, si Moses nagsulat sa Hebrew. Wala siya nagsulat sa English. And nagsulat siya sa Hebrew. Ang tibuok Old Testament, except for a little bit of Daniel. Ang tibuok Old Testament, gisulat sa Hebrew language, ang lengguwahe sa Hebrew. Ang bahin sa Daniel, gisulat sa Aramaic. Ang tibuok New Testament, gisulat sa, kita ka balo? Greek, gisulat sa Greek language. Dayon, sa 1611, ang king sa England, yung alam si King James, siya naghatag sa sugo, siya naghimo sa sugo, nga ang mga tao sa England mag-translate sa Biblia gikan sa Hebrew o gikan sa Greek ngadto sa English. O sa 1611, kompleto na ang translation. So this Bible is called the King James 1611 version. Dili i-translate ni King James, siya ang nagsugo ra. I-translate sa 50 tao kapin. Prejud sila, pero wala may time para niya na karokabi. But here's my point. Sa diha ang Diyos nihatag sa pulong niya ngato ni Moses. Ang Biblia naging sakto gyud ang mga pulong. What did it say there? The words of the Lord are pure words. Where is it? Ang mga pulong sa Ginoo, putle nga mga pulong. Unsang passport sa pulong? Putle.
pure. What is putli? What is pure? It means walay sagol. Walay sagol. Meaning, wala gi-change sa tao. Ang Diyos wala nagsugot ni Moses. Moses, kini ang hunahuna, ikaw maggamit sa imong kauliang pulong. Dili. Ang Diyos ni hatag ni Moses sa saktong pulong. Moses dili magpili sa mga pulong. Ang Diyos ang nagpili sa mga pulong. Kanaang gitulo sa Biblia. All scripture is given by inspiration of God. Inspiration means speak. It's the idea of breath. Spire has to do with breath. So you breathe in and you speak out. Inspiration. So, God gave Moses the words. Now, sabi ang Diyos ni hatag ni Moses sa mga pulong. Sakto ba o na sa'yo? Sakto ba o na sa'yo? Now, gigamit niya ang tao sa pagsulat. Ang tao ba na sa'yo? Oh, pero samtang siya nagsulat sa pulong sa Diyos, ang Diyos wala nagtuwang siya na sa'yo. Ang Diyos nagbantay na, sulat na kini. Okay, sakto na, padayon na. Ang Diyos ang nagbantay, ang Diyos ang nagsugo. Sama kung si Gillette o si Ma'am Ruth magsulat diri para nako, unsa kung buhaton na akong magbantay, dili na, ma-change na. Usba na. Usba? Kana? Pero ang Diyos, siya nagsugo, dayon nagbantay. So, sabi siya ni hatag sa pulong ni Moses, sakto yun. Ang pulong sa Diyos, walay sagol. And I'm saying today, ang akong Biblia karon, putli-put, walay sagol, pulong sa Diyos, sama sa pulong ni nagihatag ni Moses. Na-change ang language, pero sumala sa Biblia, putli gihapon. Putli gihapon. Pastor Mike, why do you believe that? Because the Bible teaches it. Tungkol ka na ang itudlo sa Biblia. But I want you to notice something. Who gave the words? God. Listen to this verse. Ikaw mubantay kanila o Ginoo. Kanila, unsa man na ang pulong sa Dios. Ikaw mo palungtad kanila gikan niini nga kaliwatan sa kahangturan. I have a question. Who is preserving God's words? Kita o ang Dios? Who? Dios. Kung kita ang mag-preserve, basin na sa'yo. Pero kung ang Diyos ang mag-preserve, siya ang magpalungtad, walay sa'yo. Tungkol ang Ginoo, walay sa'yo. Pipila ka, bulan nilabay. Nakikita ko sa video sa YouTube. Huwag na'y tao maghatag sa lecture dito sa US. And his lecture was misunderstood statements of Christ. And I thought, yeah, murag butol siya. Pero maglanta ko ka dyan. So ako nag-click. And he started talking. Og nag-istorya siya kabahin sa Biblia. And he said, let me explain something to you. He said, the Bible is not an English book. Just like I just explained to you. Remember that? He said, the Old Testament, gisulat sa Hebrew. Ang New Testament, gisulat sa Greek. Ang Biblia, dili ang English book, gi-translate. And here's what he said. You always lose something in translation. Sakta niyo kana nga phrase. Kanunay, what is the word for nay butang nga mawala? Nay, how do you say that? Basta, there's always something lost. Nay pagwala. Nay mawala. Bisan kanu sa mag-translate ka, maghubad ka na ay mawala. That's what he said. O kung mag-istorya ka kabayan sa tao, sa pulong sa tao, tinuod. Pero kung mag-istorya ka kabayan sa pulong sa Diyos, dili tinuod na. And I reached over and I said, not watching you anymore. Wala siya nagatuo sa Biblia. Siya nagpakita na diretso. You know what he is? He's a scorner. Magbugal-bugalon. Magbinuwang, magbugal-bugal sa pulong sa Diyos. The Bible can't be preserved. Yes, it can. God said He would. Ang Diyos nagsaad, siya ang mo preserba sa iyang pulong. Siya ang mo palungtad. The Bible says in Proverbs 14:7, go from the presence of a foolish man when thou perceivest not in him the lips of knowledge. Pahawa gikan sa presensya sa uskabuang nga tao, sa diha nga ikaw dili makamatikod sa mga ngabil sa kahibulo diha kaniya. So that means, when you find somebody who's stupid, stop listening to them. That's what I did. Di ko maminaw kanimo, wag ka nagatuo sa Biblia. Di ko maminaw. I turned it off because I said, he's a scorner. But here's what he was saying. Here, kinang gituro niya. He was saying, ang Biblia nato karon, nanay sa Job. Dili na ang putli nga pulong sa Diyos. Now stop. Kung tinuod na
wala tay kasiguruhan sa tibok kinabuhi. Kung naay sayop sa Biblia, dali ta makasigurado nga malangit ta. Tungod basin ang verse ng gituhan na to, kabayan sa kaluwasan, dali tinuod. O kita kinahanglan magbana-bana. Nako'y kawan sa work sa una, buwang siya. Dito sa US, dautan jud siya. I mean, matay huga kayo ang iyang mga pulong dito sa work. Was kagabi kaming duha na assign pero yung a truck. Yung alad si Fred, I think. Si Fred. Parit murag 40 kapin siya. Ako, 19, 20, 21 ra. And I said, Fred, nagatuba ka sa Biblia? And he said, how do you say parts? Mga bahin? Mga bahin ra? I said, really? So wala ka nagatuwa sa tanan? Oh, wala sa tanan. I said, Fred, unsa nimo paghibulo? Unsang bahin nga tinuod o dili tinuod? And here's what he said. Ako na lang, makabana-bana. I can figure it out. So wala siya nagasalig sa Biblia. Nagasalig siya sa iyang gawaliyong kasing-kasing. Di ba? Di ba? If we can't trust the Bible, wala tayo kasiguruhan sa tibok Biblia. Either the Bible is trustworthy or it's not. Kung dali kasaligan, pasingkitang tanan, may impyerno. Pero kung kasaligan, makasigurado ta, malangit ta, makasigurado ta, natay ka matuoran. I believe the Bible. I believe the Bible. And I believe that the Bible I have today is just as good as the Bible that God gave to Moses. Pareho man good. Pareho man good. That's why we don't add to the Bible. That's why we don't subtract. Tungod ang Diyos ang nagpreserba sa Biblia para kanato. Hangtod karon. I've lost my place. The Bible says the words of the Lord are pure words. Sa diha ang Diyos naghatag sa mga pulong, putli man. Proverbs 30 verse 5. Every word of God is pure. Ang matag pulong sa Diyos maputli. The Bible says in Psalm 19:7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. Ang balaod sa Ginoo hingpit. Ang idea sa hingpit means completo, walay kulang. Now wait a minute. Si David ang nagsula sa Psalm 19. Dere. Si David, nagpuyo siya, nabuhi siya niining panahon sa tunga-tunga. Ang Diyos naghatag sa balaod ni Moses dere sa purple. So bas murag na 400 or 500 years dere. So sa diya si David nagastorya kabayan sa law of the Lord balaod sa Diyos. Nagastorya siya kabayan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy nga gihatag ni Moses 450, 500 years nilabay. Do you know what that means? Si David nagatuo nga ang Diyos nagpreserba sa pulong sa Diyos gikan sa panahon ni Moses ngadto kaniya. You listen, David believed the doctrine of preservation. I listen. Not only that, Jesus believed the doctrine of preservation. Si Jesus nagatuo nga sakto pa ang Biblia sa niabot mobot ta diri sa New Testament. I'll show it to you real fast here. Here we go. Kapag natama human. First, you go to John chapter 5 verse 39. I'm going to read Luke chapter 4 verse 4. Jesus said, Luke 4 verse 4, our text verse, it is written, that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Kini na isula nga ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang apan pinagi sa matag pulong sa Dios. Watch me now. Si Jesus nagatuo niini nga panahon nga naa siya ang tanan mga pulong sa Dios gikan diri. So si Jesus nagatuo niining panahon na sakto pa ang Biblia. Si Jesus nagatuo nga gi-preserve ang pulong sa Dios hangtod sa iyang panahon sa kasasayan. John 5:39, you got it? You got it? John 5:39? I'll give you another second. Hurry. John 5:39. Kung nasa amen? Amen. Search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Susiha ang mga kasulatan, kay diha kanila kamo naghunahuna nga kamo adunay kinabuhing dayon. Ug sila ang mga kasulatan, sila mao sila nga nagpamatuod mahitungod kanako.
Si Jesus nagsugo sa mga tao, susihang mga scriptures. Kung si Jesus wala nagatuo, nga kasaligan ng Biblia, nga naman siya musulti, susihang mga kasulatan. Jesus believed the Bible was preserved. So watch, ang Diyos ni hatag sa balaod ni Moses dari. Dayon siya nagdugang sa Biblia dari, nining panahon pinagi dari, nagdugang sa mga prophets ug lain-lain. Sa panahon ni David, siya nagsulti. Ang Diyos nagpreserba sa balaod sa impulong nga sa akong panahon. Sa diya nagmubot diri sa kinabuhi ni Jesus. Si Jesus naging ang Diyos nagpreserba gihapon niyang pulong sa iyang pulong para nako karon. Jesus believed in preservation. Don't you let anybody embarrass you because you Baptist, you think you believe the whole Bible, you believe in preservation, and dili ka mo gamit sa Latin versions, the NIV and the ASV and the RSV and the ABCDEFG and all of those ones. Wa ka mo gamit ni Ana. That's not a real version. I was just joking. Dili tinuod na. Don't you be embarrassed. We have God's Word. Amen. Ay daghang laing Biblia gi-change na. Kini wala na change. Sakto gyapon. I wish I had time tonight to show you why, but in the future one day. Let me show you another verse. What else did Jesus say? Turn to Luke chapter 24, verse 25. This is great. Nindo Judni. Luke chapter 24, verse 25. Luke 24, verse 25. Kapait na tao man. Kung nana sa amen? Amen. Ako naging niyo, Bible study karong gabi, kinahanglan ka mo huna-huna. Luke 24:25. Then he said unto them, O fools and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Unya siya miingon nga to kanila, O mga buwang ugluya sa kasing-kasing aron sa pagtuo, or we could just say sa pagtuo sa tanan nga gisulti sa mga propeta. Wait a minute. What did Jesus just say there? Jesus is saying to people at his time, you should believe, dapat ka magatuo sa tanan pulong sa mga propeta nga gisula sa Biblia. And he said, kung dali ka mo tuo, buwang ka. That's what he said. Kung mag-hesitate, kung magdua-dua ka, maghunaw ko sure ka mo tuo, he says, buwang ka. You're slow of heart, you're slow to believe. Jesus said, if you doubt the Bible, kung magdua-dua ka nga ang Biblia kasaligan, buwang ka. Jesus believed in preservation. Now, don't, Pastor Mike, buwang, that's not a nice word. Tell Jesus that. Siya ang nagsulti, di ko. Look at verse 27. Verse 27. And beginning at Moses, unsang books isulat ni Moses? Genesis to Deuteronomy. So beginning sa mga books ni Moses, okay, padayon. Also in place, beginning at Moses and all the prophets spoke through here. I don't know if prophets wrote this part. Of course, this is also included in the prophets. Si David gitawag po sa propeta, and David wrote much of the Psalms. So here's what it's saying. Beginning at Moses and going through the whole Old Testament. Si Jesus, let's see what it says here. Beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Siya may pasabot nga to kanila sa tanan mga kasulatan sa mga butang mahitungod sa iyang kaugalingon. Do you know what that means? Si Jesus nag-start today, ug nagpadayon sa tibuok Old Testament, nagpasabot nila sa mga prophecies dito sa Bible kabahin sa iyang kaugalingon. Jesus believed the entire Old Testament. Si Jesus nagato sa tibuok Old Testament, Jesus believed in preservation. Wait a minute. Kung ang Diyos nakapreserba sa pulong niya, perfecto. Gikan ni Moses nga ni David, gikan ni David nga ni Jesus. Dali pagka naghuna-huna pasin siya makapreserba sa iyang pulong para nato karon. Yes, He can. We have God's Word today. You can trust it. You don't, listen to me, you don't have to trust the word of men. May dagang relihiyon, sulti ni mo, dili ka makasabot sa Biblia. Kinahanglan ka na kita mo pasabot ka nimo. Now, everyone needs a pastor. Kitang tanan, kinahanglan pastor, o mga tao, gagiya na to, samtang kita mo tubo. But listen, you can read the Bible for yourself.
Makabasa ka sa Biblia para sa imong kaulihan. Diri sa Truth Baptist Church, ganahan ko ikaw mabasa sa Biblia. Ganahan ko ikaw makadala sa Biblia uban nimo aron kung ang pastor musulti, basa ang imong Biblia, makakita ka o tinuod na ang iyang gisulti na dito, makita na ko. Listen to me. You can understand the Bible and you can trust it. Dili ka kinahanglan maglantaw-lantaw sa matag relihiyon. Kinahanglan ka makaplag sa simbahan nga nagato sa Biblia. Igot na. Let me tell you something. Daghang churches mag-change. Sige mag-change. Bagong music, bagong activities, bagong doktrina. Ang Biblia dili ma-change. So hangtod nga kita maghawid jud sa pulong sa Dios, dili ta ma-change pod. We have God's Word, but may I say, unsang gamit sa Biblia, kung nakay ang perpekto nga pulong sa Dios, walay sayop, walay sagol, putlik, good. Unsang gamit, kung nakay Biblia, pero dili basahon nimo. Daghang Christian, daghang Baptist. Ako nag-story kabayan sa laing religion. Okay, mag-story ko kabayan kanato karon. Daghang Baptist, natay pulong sa Diyos, sakto Diyos, kasaligan. Kano sa ang last ikaw nagbasa? Natay pulong sa Diyos! Wala nagbasa. Paminan ako. Kung nagatuta ang kinang pulong sa Diyos, nga naman dalita mo basa. Kung nagatuta ang kini ang butang nga maka-change sa itong kinabuhi, nga naman dalit makbasa mo na to kini. Pastor Mike, I'm busy. Sa Facebook. Sa YouTube. Sa lingaw-lingaw. Sa basketball. Sa suri-suri. Nakay time. Sa pagbantay sa TV. Nakay time. Jesus said, search the scriptures. Last story, humana na ta. With the Nestor ni Kuyog na ko, nakabisita sa iyang higala. Ikita nga niya. Nainom na ba ang nag-work siya sa City Hall? Nainom na ba ka niya? Ikaw ni Kuyog na ko, naluwas. Ako nag-share niya sa una, naluwas na siya. Pero dili siya ka na magsimba. Gana siya mag-Bible study diya sa iyong balay. Oh, ka na? Si Bong? Si Bong? Kami nakabisita ni Bong, higala ni Brother Nestor, dugay na. And nagsulay mi, nag-encourage ni Bong magsimba dere. Ay, listen. Ug si Bong nag-iyon ako. He said, dali ko ganahan ng mga mensahe nga ikaw magsuli, basta abri ang Biblia dere, magbasa dere. He said, ganahan ko mag-start sa sinugdan ng Diyos. O just, diretso lang. Sinugdan, just right from the beginning. Kana ra. Genesis 1:1. Kana akong ganahan. I said, dali ka nang paaging ako magbuhali sa simbahan. Jud ko nagadoon niya na. Huwag ko kabaloon sa pagtubag. Kabaloon ako karon. Ang saktong tubag, simple kayo. Dali ka nang plano sa Diyos. Jesus said, search the scriptures. Pagtuon, susiha. Search, compare. Hey Christian, are you reading your Bible? Nagabasa ba ka sa mong Biblia karon? Matagidlaw. Kinahanglan magbasa sa Biblia. Man shall not live by bread alone, but by every word of God. Joe, I noticed something about Filipinos. Nakakita ko, ang mga Pilipino pareho sa mga Amerikano, mukhaon matagadlaw. Tino ba? Lahi ka man pagkaon, sa Amerika, dali may mukhaon sa kanon, ikatulog matagadlaw, basing ikaduha matagsimana. Pero pareho yun. Ang culture sa tanang lugar, di sa nasa, wat ikamot to. Ang tao mo kaon matagadlaw. Tinod ba? O malipay na kung na'y pagkaon. You know, God says, kini ang imong espiritual ng pagkaon, mas importante kaysa pagkaon sa lawas. Ikaw ba nagabasa sa Biblia? Ganahan ba? Marvin, come on Marvin, basa ang Biblia. Bon. Si Joanne na lang, makatabang ni mo. And, pwede maminaw lang, okay ra. Paminaw. Seryoso. Si Marvin lang na i-alibay, kamong tanan wala. Di siya makakita. Ikaw, kinsa makakita, itasin mong kamot. Makakita ba ka? Come on, itasin mong kamot. Okay. Ipaabos mong kamot. Nagbasa ba ka sa Biblia karong simana? Kanang mo change sa aming kinabuhi.
Tocca un ulo, abbiamo matta.